Drive Familia. Here we go. D-Drive. Hoy sir, ayaw magtukhanga. Sir, wala sir. Kay wa may labot sa lista. Sir, inisindi ko sir. Dili man tawon may ate. Sir, amazing man sir. Hoy sir, ayaw magtukhanga. Ayaw sir. Kay wa may labot sa lista. Labot. Wa man tawon minangate. Ano mo pangalan sir? Mami sir. Bad trip, maubain tawon akong paggawas kaning puting murag asin ako nga bibit kay tawas unsa di ay wakoy alam ako'y daghana bagsilok. Diyos ko Lord tabami ko di pa ko gusto matigo. Uy seron sa maning anong apil man ko sa kap adik ra ko tanawon sir kay napuno sa up pero wakoy labot promise wa ko nangatik patanaw sa listahan sir dili man ko adik. Uy, intawon sir, wa mi gagamit og bato. Kanang puti imong nakita, dili na siya po. Pangsagol na sa sudan nga Ajinomoto. Kanang nalista nga pangalan, dili na ako sir. Intawon maluoy ka, ayaw na migtukhanga. Kay wala ko katilaw, anak nga butanga. Gatula ko pero dili man to siya po. Stroller to sa kong anak sir, ug sa kong apo. Hoy sir, ayaw magtukhanga. Sir, wala sir. Kay wa may labot sa lista. Sir, inisindi ko sir. Dili man tawon may ate. Sir, amazing man sir. Hoy sir, ayaw magtukhanga. Ayaw sir. Kay wa may labot sa lista. Labot. Wa man tawon minangate. Ano mo pangalan sir? Mami sir. Sir, maluoy ka, ayaw taon kong tukhanga. Purya buyag wa kong katilaw mariwana. Ug samot na nang ingon ninyong bato ng skipper ko. Di ko adik, Ginoo Diyos ko simba ko. Di man ni akong dala, pero dili ni siya bugikan. Mandud ko og patay, maong gabit-bit ko gabo. Maong ayaw mo diri sir, dito lang sa siguro mo. Ako'y ibayad sa lungon, basin unyag mapatal ko. Sir, di may adik, kaon ra ambisyon. Bisag mo kuot ka sa kong bulsa, wa ko'y sinsilyo. Nagsala-sala na intawon tong wa patilwa. Kay intertaw lagi siya sa inyong lista. Sir, kini akong mga gipang ribag. White stone kini dili siya buko sa kabag. Please sir, ayaw intawon kog apil nagbaybas. Kini among paninda white stone raman o progress. Hoy sir, ayaw magtukhanga. Sir, wala sir. Kay wa may labot sa lista. Sir, inisindi ko sir. Dili man tawon may ate. Sir, amazing man sir. Hoy sir, ayaw magtukhanga. Ayaw sir. Kay wa may labot sa lista. Labot. Wa man tawon minangate. Ano mo pangalan sir? Mami sir. Sir. Ayaw sir, wala man minamisto. Sa kaunra na lantad among bisyo. Uy sir, nganong apil ko sa lista. Bagura kong abot kagikan minamista. Busa sir, dito lang dapit tukhanga. Kay wa mi katilaw og siya bumariwana. Maglugos manggani kong palit sa sudan. Inudlo pagod sir, kinsa nang patakag tugan. Operasyon tukhang, grabe ka kuyaw. Daga na ang ibisag wa ni tilaw. Tanawa ang resulta, daga ni surrender. Adik ba di ay cook, wa ko ka remember. Daga na ba og CBO, sa gawas nagtapo. Ay kung tabis ni sir, wa pa ko na dao. Ularan ni akong mata, dili ni sa droga. Isuro es ko sir, unsa man magpatakot ka. Hoy sir, ayaw magtukhanga. Sir, wala sir. Kay wa may labot sa lista. Sir, inisindi ko sir. Dili man tawon may ate. Sir, amazing man sir. Hoy sir, ayaw magtukhanga. Ayaw sir. Kay wa may labot sa lista. Labot. Wa man tawon minangate. Ano mo pangalan sir? Mami sir. Sir, wala ko sir. Diri sir. Sir, inisindi ko sir. Ano mo pangalan sir? Mami sir. Sir, amazing man sir. Ayaw sir. Sir. Mami labot.